If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC. Nice Liga Channel. Ang ang nagapalaga sa imo. Nasyaga, Showtime Drama. Kagkaron, sugura na naton ang pag... Okay, good morning, class. Good morning, ma'am. Good morning, ma'am. Good morning, ma'am. Good morning, ma'am. About. Okay, class. Kamusta ang adlaw ninyo? Higid, ma'am. Ako, ma'am, nag-ubragi ko sa assignment ko, ya. Ako man, ma'am. Nag-obra ko siyang assignment ko. About. Dumayo, haw? Okay, class. Tuon hig kamo sang maayo, ha? Para ako makatapos kamo sa inyo pag-eskwela, makabulig na kamo sa inyo nga pagpangabuhi. Kag, mangin manami gid ang inyo palaaboton. Gusto ko gid man makatapos sa pag-eskwela para makabulig kuya kay nanay. Baw, kanami nga anak si Noynoy, no? Amo na siya, class. Dapat eskwela gid kamo sang maayo. Abalo ka, ma'am. Si nanay, permilan na aga sa lakit ang hawak niya. Uy, nga aman haw? Ahay, ginkapoy gid siguro si nanay mo sa bilog nga adlaw nga trabaho. Hindi, mama. Ginakakoy si nanay sang tungko sa lamisa sang tungkitan. Si nanay mo, Noy. Amo lang ginayang obra bilog nga hapon, tong its? Hindi, mama. Kunaga may obra man na siya. Okay, timayo man gali kay may obra man si nanay mo kun aga. Anong obra yan, Noy? Chismis. Ay, grabe man gali, Noy ba? Sige lang, sige lang. Ay, importante, Noy. Tutom kaya sa pagtuon mo. Okay? Yes, ma'am. Mamati na kami simo, ma'am, Okay, Okay, class. Ari na. Our lesson for today is translation. Wow, gusto ko na, ma'am. Ako man, ma'am. Aba, dumayo, how? Okay. Okay, Raymond, Ma'am, i-translate sa English ang kuhaon ang suga. get the lamp, ma'am. Alam, Raymond ba? Lakpakan tabi. Okay, ikaw naman, Noynoy. Ma'am, ako, ma'am. Oo, i-translate sa Tagalog ang kuhaon ang suga. Kukunin ang ilaw, ma'am. Baw, alam, noy ba? Palakpakan taman, be. Abaw, ka-very good subong sa inyo, how? Okay, Toy. Ma'am, I-translate sa Ininchik o kung i-translate sa Chinese ang kuhaon ang suga. hapus-hapus, ma'am ba? Sige, abe, i-translate, be. Huang, kinki. Alam, nagiging si Toy-Toy, palakpakan tabi. Agay, Kapala kitang bilog ko nga lawas puldo. Umumod ako, buyong. To, hindi magontang abilidad sa Jackie nga to. Subuman ng upo di nga tigulang. Batod. To, ano ba lang ipabalibad na kay Boss Baki? To, nahadlok na ako magbalik dito, puldo. To, wala na kita sang mahimo, boyong. Ano tabi kay hindi ta masarangan ng Jackie nga to. Subong mga tigulang nga to si Pidong. To, ano ba lang mga kaliwat nila sa tuman? Kasi mga aswange. To, may silpon ka do. Ari man. Tawagi mi si Boss Baki be. Uy, hala, Lolo Doroy, nagaano ka di? Nga nagapanghay-hay ka? Kalain abis ang pamatyag ko, mas kubado. Dogi na trangkaso ako. Amo ginalo kay uso na subong mong. Ang trangkaso, ang sakit sa ulo, ang lain pamatyag. Kaya sa tsimpo na.
Naglain ang pamatyag ko Kaya ano, lo? kay naligo ko. Hala, himala! Ha? Oo, nga naligo ka, luhaw? Ano abi kay si Rose? Ginpilit niya ako nga maligo. Kabalo na gid na siya nga. Nga ano, lo? Nga nagamasakit kuya kung maligo ko, pro. Pero, lo, biliban ko bala kay Lula, kay misis mo bala? Oo? Sang buhi pa siya, nabato niya ang baho mo? Oo Kay basta palangga mo ang tao, batonon mo. Kung sa bagay, lo, no? Kung palangga mong isa katao, batunon mo bisan ang baho niya, do hindi mo nagustuhan? Bisan ano pa siya, kag sino siya? Oo, amo na. Oh, ay, Nga daw ginakulbaan ka mas kumado. kay basi bala si Rose sa pilakadlaw, magsunod man si imo. Nga wala ka paligo. Oh, Oh. Hasta subong. Wala pagid nakabalik ang duwa. Si Boyong. Kung kag siya Puldo. Oh. Tiyano. Nadakpan na pala nila si Jackie. Bakit? Mo'y nang wala pa natin mabalaan, boss. Waitrador. Kinaulan madakpan gid nila ang bata gato. Sagabal siya sa mga plano ko. Amo matuod, boss. Waitrador. To. Nga pala nga wala pa sila katawag. To. Animal, di na ka mo. Ang cellphone mo, nag-ring. Matod. Oh, sila gid din sabta na ina. Bas, to. Dilang, to. Oh, hello. Oh, Boyong. Kumusta na? Nadakpan niyo na bala si Jackie. Ano? Animal ka mo. Wala man. Kaga, mga ungas ka mo. Ay, kabudlay gali mangin teacher, no? Kadamo sa mga ulobrahon sa school. Tapos, gabi nasaway pa kun kay isa ang mga kabataan. Pero sige lang padayon lang. Enjoy man bisan pa paano. Sige lang. Bah, may nag-chat sa akon. Si Saraya na siguro ini ay. Migin pamangkot abi ako sa iya Abe, lantawan ko. Hala? Si Eta naman? Maano naman siya sa akon man? Hello, mayong gabi, Miss Kat. Kamusta ka na? Si Etan bala. Sobra pa ka, Jojo. Pero may nalang gini siya naga-chat kag naga-call sa akon. Wala ko nalang gani kung kaisa ginasabat. Ay, si Etan na oo. Ano gining plano niya man? Bah, nag-chat pagid sa liwat ho? Abe? Kat, may gina-istorya si Jojo nga babae kagina. Kasadya sa ila kay naga. Kadlaw gid sila. Ay, abaho. Nga pati ina, ginasugid na etan sa akon man. Ano gid ba lang gusto niya nga matabo? Nga magselos ako? Nga mag-away kami? Nga Ambot?
Ano, Maki? Boss, to. Wala nila dadakpan si Jackie, boss. Kag hindi ko nung masarangan ng abilidad sing Jackie nga to, boss. To. Animal. Oo. Pabalika sila dire. Maki. Boyong. Balik kamu diyan ay sa aton hideout. Oh. Ano? Oh. Pabalikon ka mo ni Boss Boy Tirador. Gani dalian yun daw. Basi kong maakig pag isa tapat. To. Oh, sige. Mahulat kami. Oh, animal. Hindi gid nila masarangan, boss. Si Jackie, boss. Kag may upod sa kuno nga tigulang. Oh. Kung sino naman ang tigulang, ina. Amoy nang wala ko na ibalaan, boss. To. Magulat lang kita dire, Maki. Oo, boss. Diri lang ko bala kay wala man di tao. Migo Ronald. Oy, ari ka di gali bigo jojo. Oo. Pungko-pungko May ginapaminsar lang. Sino ginapaminsar mo? Siyempre, si Catherine. Aw, abay ko anay kon si Ma'am Bella. Ano? Si Mabela? Ngabi paminsaron ko man siya. Isa lang na siya sa mga customers naton nga nagpamasahe dire. Ay, ano abi kay ka durot gid sang istoryahanay ninyo kagina? Oo. Kay kabalo kami, Ronald. Si Nonghil Andan bala? Ano? Amo na siya galing nag-refer diri sa iya. Uy, kilala hay gali sila? Oo. Amo na nga ginhambalan niya nga maglagaw diri sa aton nga massage clinic para magpamasahe. Kanami gid nga daan ipamasahe. Ilabi na gid kung nagapalangapoy ang lawas mo, nagapalamuypoy, nagapalanakit, nagaalay ang balikawang, nagapalamanol ang tiil kagamot, nagalingin ang ulo o kung hindi makatulog kay may insomnia. Nami gid na ipamasahe. Pero napamatyagan ko bala? Ano mi Ronald? Dog crush ka bala ni Kuan ni Ma'am Bella? Aragay. Ikaw bala mi Ronald. Hindi man siguro Amo ginaguro niya magistorya si Mavela. Do, ina ba lang mahilig siya magpakiglo sa mga tao? Kabay pa eh. Pero, abi mo? Ano? Ginpangayo niya bala ang number ko. Ay, sadya gini? Sadya gini daw? Abaw. Hindi ka magpaminsar sang kun ano, Migo Ronald. Kay bisan pila pa kababayeng ipatubang mo sa akon. Hindi ko gid pag-ibaylo si Catherine. Palangga ko siya katama. Abaw, sure ka? Oo Ginahigugma ko na siya. Ay, ano magaling ang Kuan? Apelyido ni Ma'am Bella? Kuan, Shonan. Shonan? Oo, Vela Shonan. Mayroong gabi sa inyo. O yala, Mr. De 50-50. Gabi na, ari ka pa di gali. Boy, mayroong gabi sa imo. Natural lang kay kabalo ka, boy. Basta naghandom ka magserbisyo, bisan sa oras ang kagabihon, dapat ara ka. Mayo ka man niya, Choy. Kabisan gabi niya, ari kaya sa gwa. Oo, kaya gusto ko ipakita sa mga pumuloyo nga wala iya adlaw kon gabi sa akon, basta serbisyo publiko ang paghahambalan. O galing, Choy. Bawal man sa kung magpangampanya. Oo, pero dali na lang na. Gani man. Wala man ko nagapangampanya sa inyo. Oo, matuod din na. Wala man siya nagapangampanya. Nagapabalo lang. Labay man na akong day. Do, bago talaga na nakita aw.
Ara lang ko ba permitsyon sa balay? Nagapabukot lang ko. Ano yung mga trabaho? Wala. Nag-eskwela pa ko. Gaskwela ka? Oo. Pwede to ni sa boy may mo nga scholar? Oo, no? Do ka gwapa eh. Ali na kita, Fords. Oo, Boyong. Ito. Sige na, panuktok na. Ito, ikaw na panuktok ko. Oo, kulbaon kita ko, Boyong. Ihanda ng kagalingon mo. Kung anong gimang matabo. Kung patsyon gimang tanibos, Boy Tirador, wala na kita sa may mo. Puldo. Ito, ano bigay na palpak gimang tabo. Oo. Sige na, panuktok na. Ikaw na panuktok ko. Animal. Boss! Boss Maki! Kamu na yun, ito na ang pertahan, kaya wala inanalak. Bayo kay ala sila Puldo. Oh, sige na. Boss! Boss Maki. Ano yung unto, boss? May ganto na, bossing. Magpungkol ka mo. Oo, boss. Nakahibalo, balak ka mo. Sinong ari diri sa bank? Sino, boss? Sino, boss? Ako. Hindi. Si Sir Boy Tirador. Sir, pasisiyagin kami, sir. Napalpak ng obra naman ni Boyong. Matod, sir. Nas ka mo. Ikaw pagkat, sir. Sir Boy Tirador. Hatagi pagkapisang isa pagikat sa sir. Imuon na mo ng tanan niya. Madala na mo dre si Jackie. Oo, matuon, sir. Ano bigay? Doon lang kami. Manabot lang sa inyo. Kay doon lang kamo. Hindi niyo papasarangan ang animal nga Jackie. Gato. Oo. May lagalig eh. May kaluoy po ako sa inyo. Sir, salamat kin sir. Abi namon kun katapusan na namon ini sir. Sir, pasisaliwat sila. Tinguan namon sa dason sir, hindi na kami mapalpak sir. Kagimuon yugit ina. Kaya kung mapalpak pa kamo sa dason. Ang balas sa kaurmos ko ini, among matapos ang kabuhi ninyo nga mga angas kamo. Nagustuhan mo ba ang imo ginapamatian? Ipadayon ina pagi sa pag-subscribe sa NYGC Naisyaga Channel. Ang nagapalangga sa imo. Gusto mo balikan ang mga episodes ng aton yung mga drama? Mag-subscribe na. Kag gusto mo ba nga permi ka updated sa amon gina-upload ng mga videos kag audio drama? Please click the notification bell. Gusto ka ba magpa-shoutout ukon magpag-greet? Please comment down sa sininga video. Para sa nasun yung mga videos, ma-shoutout ka na. Padayon lang sa pagpamati sa Naisyaga Channel Joke Time Drama. Gani, updi ang inyong mga bulag ng mga masahista nga mahilig magpamati sang drama, mahilig man magdrama-drama. Nagakabuhi man sa madulom nga mga mata, pero ari kami para pakadlawon ka. Bisan ikaw may problema, pasadyahon ka.
Ito ang mas pinasayang Nansyaga Channel. May kantahan, drama, hugot, at iba pa. Nansyaga Channel, ang nagapalangga sa imo. Makinig na.